presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisiw sa kahayag sa nagkaguliyang mong hunahuna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello, kumusta ka mo? Ano yan? Sabi niyong alagad si Kang Inandrofon Morales. And then, akong magpartner ka pong diri si Ron Ditayat. Kumusta? Asap kita, ha? Always say a prayer, mga kaisunan. More importante atong panalangin. Pag-ampong ito sa itong mahal na makagawam. Thank you, Lord, sa maghatag ka na mong grasya. Thank you kayo. Bueno, ang sa tapo ko na itong hatagan ng pagdagan, pinadahakin ni Jesus sa kalalaki, nga nagpatago ng sangan nga sindo. Kinigibatan ng doa sa radyo ni Ray Arellano. Kaisunan ng atong sender, si Sindo. Kinakaproblema bayan na sa mong sitwasyon sa kasawa nga wag ito ni makabatulog anak. O kung nga na problema miya ni, ingon mo gudaan ang mga nahitubok. Come to me before you say goodbye. Hold me close before I start to cry. I will miss you more than you can ever know. So kiss me once again before you go. I long with all my heart for you to stay with me, but I know, just kiss me once again before you go, before you leave me, no, before you go. Yes. Kisam bro, Demile, ikaw na, day. Huh? Day, ikaw lang nagsuka, day. Siya ko rawa. Siya ka nang may suka. Nagsuka. Kung mauna, pasig lang sabag na ko asawa. Ang tulog ko. Day. Okay ka lang, Day? Okay ka lang? Ha? Yes! Nagsabag na ka, Day. Yes! Tubig. Yes. Ganito. Magkuha kong tubig. Ganito sa kayo. Yes! Oh, diyan na, Day. Diyan ang tubig, Day. Diyan ang tubig ko. Yes, may anak na yun ko. May anak. Hilom diya, anak si mong mata. Oh? Nagsuka ko. Ingon mo sila, basta magsuka ka, sugo ko na sa mga tama mo, nagsabak na yung kagang. Kung magsabak. Siya, wagod. Nga suka mo ko na kami? Ang ako di ko magsuka. Nagkakaon mo kong ahos. Bawbet ang tulta ka na kong ahos. Diyan magkapat atong sudan, uy. Kung ani mo to. Aha, kakaon kong ahos, uy. Lain kayo, tubig, be. Tubig na sad. Ipakingon ako ng sabag na ko asawa. Weird na kulipaya. Dili di ay ito. Nagkakaon na di siya ahos. Kuntra magkod yung ahos. Kunya to? Napalo din kalipang Sindo. Kaya nagtuo siyang nagsabak ka. O, tao, nay. Pero tigiduntan niyang lipaya kay nagtuo man siya ka nagsabak na ko kay nagsige man kong suka. Na, tungod tos ahos siya kung gikaon, uy.
Ay, gusto na gyud di ay unta nga makabato na mog anak si Sindo, Merle. Sigurog nagsabak pa ka, murag dili gyud tingali ka paliho ko niya. Murag iyaho na gyud tingali ang tanang trabahoon dinis bae. Nga nga na yung anak man ay. Para dili gyud ka mahago. O maampingan ni mog maayo ang bata. Mao ba nay? Mm. Sa ato pa, may kausaban gyud ang mahitabo sa kumbana ana. Ana gyud. Kay sobra man gyud ka ang kalipay niya nga nagtuong nagsabaka. Unay, grabe gyud iyang kalipay. Na, magpatanaw ka mog doktor nak. Aron matambagan mo kung usay angan ninyong buhaton. Nay. Pre, ako ba mo? Pasik up mo eh. Nga naman, pre, huwag man taong ko'y sakit, pre. Ay, dili na mo ako pasabot, pre. Tungod ba nga pa-check up mo nga doon na kay sakit? Ayaw, di na mao. Pagpatanaw mo kung nga ano, kung sa inungdan. Nga di mo makabatunog anak. Basi kung saan ninyo doon ay problema. Saman? Pila kay bayad, pre. Mura ka na, maurag ako makahibaw, anak. Kay murag, eksamino pa magiging mo sa laboratory pa man, unsa pa na diha. Pero kung gusto ka, ipahilot na mo sawa. O ikaw ba, pahilot ka? Apilo ni kong hilot, pre. Ay, oy, pareha sa turgon. Pahilot man ming duha. Ako man, kaanak din siya, ay. Ang sumay, pahilot. Yun na, kisam na mga ihilot, pre. Kaila ka, na? Ay, kabala ka. Kuyugan ka. Ugma. Arion ka na mo, ugma, pre. Okay, why problema? Nakadungog na ko magtungod ng hilot. Pero wa kay ko mituo, ana. Pero sa diyang gisultihan ko ni Pare Dilio, dito ko na interesado. Unya to. Asa tagang? At ito talang Pare Dilio kay nagsabot may nga kuyugan ta niya ron. Kuyugan? Sa asa man? Sa bahay sa mga ihilot. Ha? Ay, nalugod ang istorya niya. Good, pag-ilis na dito kay malakaw, no? Oo, dong. Hello, pre! Oy, pre! Ang may O, niya namin, pre! Abuti kita. Ay. Mayo. May nasa iyo, may pre. Para sure ball ba? Tuod, pre. Mani si Marini mo, Merle, pre? Sus, mahal di ta kaila, pre. May adlaw diya. May adlaw, pre. Kaniyot, pre, ha? Okay, mag-ilis ko kaniyot, ha? O, sa manumahon mo? Man na, pre. O, ikaw, basi ko pagka magkapapag. Namainit ako. Di na puting pamahot, painit naman ko kada buntag. Mau ba? Kaniyot, pre, mag-ilis ako kaniyot. Tinuod ka, pre, nga mayo na siya mo hilot, pre. Ayaw lagi, be. Kanto kaila sa nakong usa, no? O ba na kong trabaho? Dito, yun, pahilot siya dito. Nga, pre, gidapon niya yung asawa. Silang duha ang gihilot. Oo, mauna, pre. Silang duha. Kinsa kung doon ay diferensya nila, mahiloton. Mau ba, pre? Oo. Ang amigo na ko, be. Okay na yung asawa, pre. Siya may doon ay diferensya. Siya nga, Unya. Doon sa paghilot, pre. Ako, gihilot ko na yung itlog. Ha? Naka? Usa? Ingon siya. Doon sa niya paghilot ko lang, pre. Doon sa paghilot, pre. Ingon siya, katawa ko amigo, gikubot-kumot, gigugum-ugom, kuno sa ka namang hilot. Ha? Nga. So, layo pa ba ito, pre? Dali ba ka? Gusto ka, gumon niyo. So, pwede, pre. Hinahinay. Hinahinay lang kita, pre. Oh, mau ba? Niyan na, pre. Ata na manaong ta. Dahil, Berli. Ako, pre. Ali. Sige. Ampli tira na mo sa taxi, Ako na, Berli. Ako lang. Nana to. Dali na mo. Dali na. Dali na. Okay. Dali. Mayo adlaw. Munay mo ring. Oy, Delio! Kumusta?
Nabalik lagi ka. Pilot ka? Ay, napayot. Bayot po ko di ini. Pilot ka, dong. Ay, Nikim. Delio? Pre, dili man ay, oy, kini sila. Kini ba, niya akong kuyugan. Ay, Presindo taon. Kana siya? Ah. Noon sa malapiang? Adi man ay, oy, kuhaan ka ding, walagi taon siya kaanak lagi. Nga nagtuo siya nga basin, o doon ay diferensya ba silang duha, o kinsan nila. Mao na pa ko yung lagi taon siya na ako, kay ako silang isultihan nga, satur ba, katuloy mo sa gumugumog itlog ba. Gihilot ako, nakaanak man, gahilot ako, gipahilot ako ba, nakaanak. Karon may anak na siya, tulurok buok. Ay, master mo na ako. Master lagi. Mau ba di Delio, no? So, mau lagi ani karon ni ma'am, sir. Oo, Bram, mao ni. Manang miring di ay. Dugay na mong namin nyo. Kuan kini mga tutuo na mi katuig. Mau ba? Ma'am, kanang pwede gunitan ako imong pulso? Sure, madam, Emo, sir. Pareho ko sa imong... Oh, kinilog kamot, sir. Uy, hala. Ikaw man ang dunay diferensya, sir. Ha? Ano sa may trabaho ni mo, sir? Kuan kini electrician ko, lineman. Ay, electrician. Wa man kay mga accident nga hitabo. Kuan, naikausa madam na kuritihan. Madam, alanganin mo kasi mabuta na. Kuhaan ka ning wagin ni siya ma-aksidente taon. Na-aksidente ba ka, pre? Nagkausan kuritihan ko. Di May ba? gani kinatabang ko sa mga kauban ba. Nagbitay ko kuspusti ato. Mao ba? Check. Check, bitaw. Uy, kinahanglan tagkuan. Restoration. Atong restore, ha? Para mabalik pa ang naandan nga. Kanang naandan na sitwasyon ba? Dali, tangaris. Dali. Ay, wala. Makumot-kumutan ka ng itlog na kuhan eh. Wala. Kunya, pero may sugilanon, gikan mi nagpahilot, pero ang ako asawa, wa ang diyo'y nagkitang kausaban. Pero maurang kihapon ba? Unya to? Nganong dito naman mo anang hilot, oy. Dito unta mos doktor. Ay, sige lang, good night, kuit. Unya ingon ana ron. Ha? Nag-expect ng imong bana. Unya, wa di ay. Hugno na sad na. Madugay at takiho nino ng bana mo. Yun, saan mo na ako, nay? Na, ambot lang ninyo. Ako pa nimo, imo nang pasabton imong bana. Kung unsay pagbuot sa Ginoo, dili na lang mo sopak. Nay. Ay, kaloy sa kumbana, uy. Gusto kitawan sa'yo makabato na mig anak. Pero saon taman. Ay, husto. Ingon ini ang akong buhat. Oh, sige na, pangauna mo, Sindo. Asa mas Merle? Kuhan ito po sa kwarto na eh. Pero, may ghost na. Dali, mga wala to. Oh, sige. Ang sanay sudan. Oh, saro ka ba? Kabaw, kuin. Sabay pahoy, nga imo man ang paborito. Buwad nga nokos. Day, ga, imo ba ng request ba? Ha? Inutang ba yan ako na kang Ron eh? Ipalayo na ako. Kabaho. Baho kayo. Ha? Day, asa ka na? Uy. Uy, ay, paano mo ito siya? Gagan ma? Hala. Basig nagsabak ng asawa mo, Sindo. Ha? Day, musta naman ka? Ha? Musta naman ka? Mura magkog-dalipong dong. Mau ba? Unya, di na ka mukhaon. Gusto ko mukhaon magmanggang hilaw. Yes, maano gini. Oh, okay, mangita ko. Nalipay kayo ko kay may timilahan nga nagsabak na akong asawa. Ug nahuna-una na ko nga may epekto tuod ang pagkumot-kumot sa akong itlog. Unya to. Day, gang. Asa naman ka? Asa ka pa doon mo eh? Manglaba ko. Ha? Ayaw. Ako na. Ha? Ako na yung manglaba. Oo, sige, manghugas na lang ko sa mga plato. Ay, ako na yung manghugas. Ako na. Ha? Tanan mong buhat ng dinis bahay, ako na yung mulihok. Okay? Busa ikaw,
Relax lang, ha? Haway ka lang. Ang pingin ng atong anak. Ha? Okay ka, gang? Gang, sa mga bulingon, maura ni? Kana radong, ako lay labas uban. Ay, dili lagi. Diha ka lang. Ha? Ang imong trabaho, kaon, pahuway. Ha? Okay ka? Ako nalimalas mga trabaho unin sa bahay lagi. Siguro ka, dong? Lagi. Just leave it to me. Hay, kaluoy sa imong bana. Gilaban gyud niya tanang mga bulingon. Nay, nagtipunog. Mahuman ka na niyag laba? Nay. Uy, swerte gyud kaayo ka nga pinangga kay sa imong bana. Nay. Tungod sa iyang kalipay nga nagsaba ka na, awa, nay, tanang lihok din ni sabay siya mo milihok. Oh, nga naman ka. Imong bana bisan og nakapuliki na sa mga trabaho din ni sabay, pero malipayon kaayo. Unya ikaw mo wa ka malipay, nga naman ka. Nay, ang tinuod. Unsa man? Ang tinuod, dili ko tinuod ka mabtus. Oh, may no. Oh, unsa? Shh, nay, naya imong tingog, uy. Imong giilad imong bana? Nay. Nganong imo manigi buhat, uy? Nay, wala ko ilarang akong bana. Gusto na nako nga malipay siya, kay naluoy na kay ko niya. Nga di ko makahatag og anak niya. Nganong imo ba di ay lang sa kundi ka magkahatag og anak? O giunsa man sad nimo pagsiguro nga ikaw ang dunay diferensya. Pwede man nga siya pod ang dunay diferensya. Nay. Pero saon man na nimo karon? Kung mahibaw siya nga dili ay tinuod nga nagsapa ka. Ako rin bahala, Nay. Saan? Day? Dagang! Sindo! Day! Abang! Pinukot! Si Merly! Day! Gang! Nausa gang! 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 Okay na ka! Gang! Nausa ka! Ha? Ay, ako daw. Ang akong tiyan. Pinukot! Huwag ka mo sa itong baby, Day! Ha? Dong. Dagang! Di ginap para ato si baby. Importante, ikaw. Pero ang ako ba? Ang ato baby, Day! Muna akong problema ron. Huwag ka mapiktoya nga mo, anak. Sa may among buhat to na ni. Palihog na bagi ko ninyo. O sa man ko ka mong ipasultihon. Sindo. Ate Pres! Okay ang sendo ni karong nga Si lawa. Sindo, Ate Pres. Sindo. Kani Sindo, Ate Pres, gusto ni siya makanak. Niya, kanang Yeah. asawan pa, ingon-ingon nga, mga mabdo siya. Oh, Karong niya. sabaan siya siyang mga anong sultihan, gibuhat ani mo niya, unsa may bawo imong pana nga di gyud ka kanak. Makak, no? Karon ang gihibuhat siyang asawa, nagpalagulab-gubo, ay bawo, sakit-sakit. Ora kuno ay nakuhaan Nakuhaan. ba? Porti hilakang Sindo taon niya. Mao ni ang kaluyan siyang sa Sindo taon, di ba kuno maepektuhan taon niyang anak. Ang saon yun sa ibuhaton, palihog tabagi ko ninyo. Sura ang pagmakak nga. Tinuod din sa kanina, Diyos, wala lang. Wow, oy, di ate ka, dili na siya maka-anak yun. Nganong kuan sa mabdos? Natin ang last nga line, ingon ng mama, pero unsaon man nimo karon kung mahibaw siya nga dili di tinuod kang nagsabak. Mo lagi. Ako ray bahala na eh. na. Pero ang ako pagutana, ngano man jud ni pugos siya magpamabdos. Kay para ko sa di ay. kuan niyang bana ati pres. Wa man ka mo kuan ang iyang Pasultihan bana. niya, unsaon man Mo presyo niya nga man kinahanglan mabdos ka. Oo. Di ba? Mamakapag yun. Makaka. Yo wasi kay ba kun ang iyang bana mo si- idunay si bana, iyang diferensya. Merle. Si asawa, si Merle, namakak si Merle na, Asawa. sir, ikaw may sindir sir, kanang na ang ilag kabalaka, karong panalitan ang pagbasa na mo ani palitag na ibaw na kakarong nga dili di tinuod mabdos ang imong asawa kanang na ang ilag kabalaka kay na may panorte na Ate Pres nga kung ihatag yun sa Ginoo nga makaanak ka. Tinuod na. Oo. Mga naka jud. Kung mga anak ka yun kay Bisan pag maingon nga
Maglisod na siya pag mabdus ka doon na diferensya yung matters. Kung itugot yun sa Ginoo nga magsabaka, magsabaka yun. Pareha ko na itong Yun. asawa ni May anak. Abraham sa balaang kasulatan. Munubinta na kong anak, ay edad sa asawa ni si Sarah. Munubinta naman siguro to. Dayon. Nakaanak pa man siya ni Isaac. Mao lagi. Pero kani ato ba, di ba dako na kag edad mamabdus pa? Di ba? Oo. Ganun man ta. Oo, kanang na ang kadto bitong sugilano ni Abraham kay wa malagi sila makabato ng anak. Kuto ningon si Sarah yang asawa nga pakigdug sa atong katabang aron mga naka aron maka manaa kay liwat di mo to nga nakigdug sa ilahang katabang nga si kanang Hagar mo to nga pa. Oo mo to nga ni Mabdos si Hagar ang katabang dayon. sa diyang ni Mabdos na si Hagar mo action ni siyang sukol ni Sarah kay abi siya mo ni Mabdos so si Sarah naglagot nga at that very moment ni Mabdos na po siya. Mo nga hingin na to sa lugon kay dako nang abi kay siya Mabdos siya. Mo nga gipapawa to si Sarah ug si Sarah nahimong inahan ni Ismael nga pupa. Pero pila edad atong Sarah nga na Mabdos? Wa ko masayo murag almost 100. Mao lagi nga ko. Ba mga tiguang na. Karon Sir Sindo pananglitan og nahibaw nakakarong nga dili tinuod Mabdos ay imong asawa ay lagkalain kay lain mas kuan pres tinuod ang gingon og ang imong anak pinangayo di sa maayo. Pero mangayo ka sa Ginoo nga mana pero dili ingon nga og pinangayo unsa pasabutan nimo nga kadagaro ko pinangayo basta anak ka pinangayo murag abnormal depende dili tingali ay dunay abnormal siya bisan pag di pangayo sir kanang pananglitan og karong mga orasa wa pa jud makabato og anak ng imong asawa ilang kabalaka kay ang among igagaw sa uslob nakabaton siya anak at press siya mo katuig mao lagi siya katuig una sa naminyo dugay ihatag unya kaluoy sa Ginoo successful ba yang anak nga bisag usar ka buok kuan businessman yang asawa sa kanang beauty title holder businesswoman sa maayong kahimtang karon now Sir Dindo, pananglitang nahibaw nakakarong wag yun kay anak, kung di ka makaanak ako kang tagaan og mga giya. Kaalam ni Solomon, Kapitulo 3, versikulo 4. Ni adtong adlawa, bisan ang lalaki nga gikapon, gantihan sa kalipay kung nagtamod siya sa balaod ug wala siya magtipig og kahiubos batok sa Ginoo. Tungod kay siya matinumanon man, makadawat siya og linain nga ganti nga mas bililhon pa kaysa pagbaton og mga anak. Usa ka dapit didto sa langit nung templo. Ako kinigibasa kay basin og wala ka baton og anak unya kato akong iyaan bito nga buhi pa sa una, dugay man to sa minyo, dili dig kuno ta maayong magmahay ta sa Ginoo kuno sa atong kahimtang. Mao na atin na dire nga dili kuno ka magtipig og kahiubo sa Ginoo matud pa dire. Kana kon wa pag mo makabaton og anak karon Sir Sindo. Apa niya sa ko ipabati sa imong asawa? Ingna imong asawa ka nganong namakak man siya kay ug maari siya itakli nato sa kaalam ni Solomon Kapitulo 4, versikulo 1, gingon ba dire nga mas maayo ang pagbaton og dalaygong kinaiya. Karon, sa mo pagkadalaygon nga namakak man siya. Mas maayo ang pagbaton og dalaygong kinaiya bisan kung ikaw walay anak. Ang inyong dalaygong kinaiya ilhon sa ubang mga tao og sa Dios og mahinumduman ikaw tungod niini hangtod sa kahangturan. Ma'am, kung nakabati ka man karon, sultihin na lang si Sindo, pananglitang do si Sir Sindo, pakibaw nga nagpakaroon ng nun ka lang mabdos ka, panagbaka ka lang, mas mayong mo na lang siyang sultihan. Mauna. O, magwat na lang kamong igasa sa Ginoo kay kung maong gigilat sa Ginoo nga dili ka mo makaanak, ano naman siya yung mga purpose po ni anak? Correct. Kaysa, pung pas akong manghod bitong babae, watay anak niya mga yota. Nagaan pala kung anak ang kanang maglaway. Tinood na, sakto nila. Putob lang sa kanang, o gihatag sige no, ihatag na. Pero di, gali, ay lang papakaulis. Kita na ubang mga bata nga, magbutang tao kung bakara, dari alpila repit sa may dughan, kay maglaway, bisag dako na. O, ingan anak. Kanang, maulan to, Sir Sindo, no? O, pananglitan nini nga mo, pagbasa ron ni Goliath, o, wapadyod mo ka ba tunog anak,
na lang yung mga asawa nga, kanang na makak manggaday. Apan sa imong bahin, kato kong gibasa sad, nga, kita ko nung mga walay anak, tres na ako kay bayot ko, mo ko yung anak, mo ko na minyo, mura lagi hapon tagikapon, na ako no tayo linain, nga, bahandi dito sa templo, basta dili ta magtipig o kahiubo sa Ginoo, pong padre. Ikaw ka ba, sa gilain sa Ginoo, para ni mo nga to? sa gilain sa Ginoo ni mo, para nga to? Wa man ko yung anak, og mutana ko ni Rani Budumo. Og mutana sa ko Rani Budumo, di sa katubag. Ano sa anak si Rani? Kabagas. Nauy! Kabagas. Opo, di oy, na. O mga tanong ko Rani Budumo, kano maglisod sa tiyag tubak. Ano man? Ako hingaki. Siya himabay. Joke only. Kawan mo na ating dalaman noon. Kuna ko ang pasultihan.